Sige daw, unsa may pinakalami nga pizza? Oh, Taysa, katong last summer ay katong snack stand sa skateboard park. Katong pepperoni palusa bitaw. Ako raw sa nikaw na tugani. Best soccer game. Second game karon nga season, 4 seconds pa dong sa kong incredible header. Goal! Ang best card trick ever. Andam na mo. Akong kinahanglan kay 14 decks nga cards, 13 pounds nga balahibo ug usa ka itlog sa ostrich. Gizmo? Wala man taan na tanan. Sige, okay ra. Kini ikaduha ang best trick ever. Wala na diri dagkong saging ug moon rocks. Sagdi na lang oy. Uy, ang best Superbook trip ever nga naay tinuod nga higante. David o Goliath! O ang best Superbook trip nga nagkayo-kayo ang espada. Hwa! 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 Kung naalang ko itlog sa ostrich. Kabalon ako! Katong nag-away sa langit si Michael ug Lucifer. Kabawon ako! Ang best Superbook trip ever kay... Nga na yun sa. Wala! Kana mo yung pinakahalang din nga Superbook adventure ever. Tanaw ninyo unsa ka to. Wow! Tanaw ni mo, Joy. Sa tanang giadtuan nato ni Superbook, nakaadto na ba ta sa pinaka-the best o pinaka-importante nga adventure? Ang pinakanindot o importante nga adventure sa Superbook? Murag wala pa man. Uy! Superbook! Dadon ko kamo aron makita ang mga maong butang akong susiyon ninyo ang tibuok kasaysayan gikan sa panahon nga gibuhat sa Ginoo ang mga tawo sa yuta hangtod karon ug mangita gikan sa tumoy hangtod sa pikas sa langit. Maibaw-an ninyo nga wala pay labi kadako sa maniini nga nasaksihan o nadungog kaniadto. Ingon sa akong geosensors, naata karon sa yuta sa Midyan sa tuig nga... Yun na pa, usaya niya dinhi. Mga biyahero ba kamo nga nasaag? Wala mi masaag. Giprogram ko aron, kanang, ingon nga kuan, kay ba ka nga nindot inyong humay diri? Og dinhi. Og dinhi kay... Ang tinuda na, dili mi dinhi nagapuyo. Ako si Chris. Siya si Joy o Gizmo. Ako si Moises. Di ay, pasensyahin ko. Kinahanglan ako ibalik ang ako mga hayop nga to sa sipsibanan. Tabangan ka na mo! Salamat sa inyong pagtabang mga anak. Ninduta aning lugaran ninyo. Dugay na mo diri, Moises. Kapidan katuig na akong nagpuyo dinhi sa Midyan. Asa di ay kagapuyo sa una? Nagpuyo ko sa Ehipto. Dito ko ni dako isip anak sa paraon. Time sa kadtong paraon? Kadtong yung hari sa Ehipto nga paraon? Oh, apan katong karaan nga paraon. Di sa gipadako ako nga sa Ehipto, usa gihapon ko kay Briano. Agoy! Sakit kayo! Nakasaksi ko kasa sa kabangisaw sa Ehipto sa ilang ulipon. Paglihog na ka mo! Gusto pa mong gilaw! Isulayan ako pugong sa iyang kumo. Ang nisukol siya. Ako siyang nadapatan. Paglihog pa mo! Dahil mong tanan sa paglihog! Dugay sab kong nag-antos. Akong nakaplagan ang dalangpanan. Og sulod sa kapidan katuig, namuhi ko malipayon og nagpadako pamilya og kahayupan. Ug tanang mga ulipon, gibuhian, di ba? Gikasubo ko nga wala. Naghago gihapon sila sa pagkaulipon. Umiyokbo sila karon sa bag-ong paraon nga mas bangis pa. Moises. Ha? Tanawa! Moises.
Moises, Aniya ako. ayaw na pagtuol pa. Hubo ang imong sandalyas, kay balaan ang lugar nga imong ginatindugan. Ako ang Diyos sa imong mga katigulangan, ang Diyos ni Abraham, Isaac ug Jacob. Ako, mao ako. Si Moises, nakig-istorya sa tanong? Ay sagsaba, tanawa nagkayo ang tanom, pero wala lagi nasunog. Nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan dito sa Ehipto, ug nadungog ko ang ilang pagpakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga agalon. Naluoy ko nila, karon lakaw, ipadala kita sa paraon, aron imong buhian ang akong mga katawhan nga Israelita gikan sa Ehipto. Apan, kinsa man ako, aron moadto sa hari, ug manguna sa katawhan sa pagawa sa Ehipto. Ang paraon, usa ka mapintas ug walay Dios nga tao. Anong paminawon ko niya? Ubadan ko ikaw, ug inigdala mo na sa katawhan gawas sa Ehipto. Simbahon ako ninyo dinhi niining bukira. Mao kini ang magmatuod nga gipadala ko ikaw. Apan, unsaon kung di sila mutuon nako o kaha maminaw ka nako? Unsaon kung maingon sila? Wala magpakita kanimo ang Ginoong Dios. Unsay imong gigunitan karon? Sungkod sa magbalantay. Iitsa ka na sa yuta. Kita mo ato? Hangyuan ko si Moises nga tudluan ko ana. Ituyod ang imong kamot ug kopti kini sa ikog. Ako, Ginoo, dili ko maayo sa mga pulong. Ako wala pa yun. O dili na karon. Bisan pagani nakigsulti ka kanako. Dili ko kalitok o nagsabod-sabod ang akong mga pulong. Kinsa may naghatag og baba sa tawo, kinsay naghimo kaniyang bungol o amang, kinsay naghatag kaniyang igtatanaw o naghimo kaniyang buta. Dili ba ako ang Ginoo? Busa lakaw, kay tabangan ko ikaw pagsulti ug tudluan ko ikaw sa imong isulti. Moises! Moises! Aaron, ako igsoon. Ayaw nga nakita ta pag-usab. Ang labing kahibulungan nga butang nahitabo. Nakigsulti ka na ako ang Ginoo. Makikita kuno ko kanimo. Gisultihan ako sa Dios nga moadto sa Ehipto ug buhian ang atong katawhan. Nahadlo ko nga dili nako mabuhat ang gipangayo sa Ginoo kanako. O gamhanan og labing gitahod nga paraon. Duha ka magbalantay na ngayo kanimog panahon. Sila kuno ang mga representante sa Hebreyano mga ulipon. Papahawaan ba na ako sila? Ayaw! Gusto na ko sila makitaan. Pasudla sila. Makikita ang paraon kaninyo. Palihog lang, ayaw pagbinin og lapok sa palasyo. Gamhanan og maayo nga paraon. Pagsulti niya, insekto! O gamhan ng paraon, mao kini ang giingon sa Ginoong Diyos sa Israel. Tuguti ang akong katawhan sa pag-adto sa kamingawan aron maghimog ka sa ulugan. Kinsa ka tong imong Ginoo? O ganong kinanglan ko sang tumanon? Wala ko makaila kaniya, o dili ko gayon palakto ng mga Israelita. Murag dili man siguro. Palayasa ka ng mga ulipon! Aron makapistas sila.
Mga magbalantay, gusto sa paraon nga magdala ka og minsay sa mga Hebreoanon. Tungod sa imong pagkamanghitason, gidugangan niya karon ng trabaho sa mga ulipon. Maayong adlaw. Sige! Dali, Lihok! Lihok! Nganong gidala mo kining mga kasamok sa imong katawhan, Ginoo? Nganong ipadala ko nimo? Karon, makita mo ang buhaton ko sa hari sa Ehipto. Pugson ko siya sa pagpapalakaw sa akong katawhan. Gani, mapugos kayod siya sa paghingilin kanila. Pag-usab kami ng hangyo kanimo ug amhanang paraon. Sa ngalan sa Ginoo, buhi ang mga anak sa Israel gikan sa ilang pagkaulipon. Og usab, ako moingon nga dili. Og igna ang gitawag nimong Ginoo nga dili ko niya angay manduhan kay wala say gahom dinhi sa akong gingharian. Kung mao, tan-awa kini. Sulayan ko kaya shuffle kining akong magic card. Wow, mega to. Cool! Mga Magikiro! Wow! Makahimo sa mga ako mga Magikiro kung unsay mahimo sa imong Ginoo. Karon akong nakakitag bitin nga gikaon og bitin. Layas! O sulti ang inyong katawhan nga dili gyud ko sila pamuyan! Paraon! Ang Ginoo, ang Diyos sa Hebreoanon, gipadako aron sultian ka. Buhii ang akong katawhan aron makasimba sila kanako dito sa kamingawan. Gipasidad-an kita, Moses. Ayaw hutta akong pasensya kung dili ikaw o mga pesting Hebrewanon makatilawin mo kanao. Kung mao, ang tanang tubig mahimong dugo. Sa palasyo ko maligo karong gabi. Unsa pa'y kinahanglan? Giingon sa Ginoo, buhi ang akong katawhan aron sila mag-alagad kanako. Dili! Kung mauna ang Ehipto mag-aantos og dugang katalagman. Mga baki! Mga tagnok! Mga langaw! Sakit sa mga mananap! Mga hubag! Katugnaw! Mga dulon! Dili! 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 Makagagahom nga ra! Diyos sa walay katapusang adlaw! Panalipti kami batok sa pagsakit sa Ginoo ni ining magbalantay! Kangit-ngit! Okay, gisilutan na sira. Huh? Maayo ka na! Uy, hello! Giga na!
Magpadala ako og usa pa nga katalagman sa Paraon ug sa Ehipto. Moagi ang Ginoo sa Ehipto, ug tanang mga maguwang nga lalaki mamatay. Apan natag sa kabalay sa Israel, mupahid og dugo sa karnero sa pultahan, ingon nga usa ka timaan. Ug ang Ginoo makakita sa dugo sa karnero, ug mulabay lang niadto mga balaya. Bisan ang kamaguwangan ni Paraon, mamatay. Pamahawa mo! Biyahe ang akong katawhan ug tanang mga uban na mga Israelita uban kanimo! Karon pa ko kita ug inani kadaghang tao. Siguro sa kamilyon gabi ng Israelinhong ulipon. Dili na ta mga ulipon karon. Salamat sa Ginoo. Og kang Moises. Og iya kitang dadon sa bagong kinabuhi. O gamhanan og labing gitahod nga Paraon. Kinahanglan bayran nila ang ilang gibuhat. Kapitan, kiguma ang kasundaluhan. Andaman tanan mga karwahe sa Ehipto. Atong pamatyon kining mga ulipon nga Israelita ni ining higayuna. Walay makaikyas! Unsaon man nato pag ato sa bukid sa Ginoo kung gaali ang Red Sea? Kabalo na si Moises asa ta moagi. Kay balo siya unsaon nato pag-abot didto. Moises, patulong na ang hari uban sa iya mga kasundaluhan. Salig mo! Adunay plano ang Ginoo! Apan, wa ka pa kahibaw kung unsaon tong planuha dili ba Moises? Oh, wala pa. Apan kahibaw ko nga ang Ginoo nagauban ka nato, ug iyang itudlo ka nato ang dalan. Tanawa! Unsa ni tabo? Padayon sa maglihok! Natangkong nato sila sa mulang dagat! Moises, nganong nagpakitabang ka man kanako, papadayo na ang mga Israelita sa unahan. Iisa ang imong sungkod ug ipataas ang imong kamot ibabaw sa dagat aron mabahin kini. Wow, miga uy. Kakita mo si nakita na ko. Mas maayo man lagi na kaysa akong magic card shuffle. Unsa man ni pangitabuha? Unsa pa may inyong gihulat? Tukta sila! Ha!
Pasagdi nga na ibisan usa nga makaigyas! Nakalabang na ba ang tanan nga Israelita? May tamo na tutanan. Kay padung na ang mga sundalo ni Faraon! Kinsay magtuo nga ang usa kayano magbalantay ang pilion sa Dios aron luwason ang mga Israelita. Chris! Mauna ni! Padung na tamo balik! Ngilingiga ato. Makalingaw. Ang pinakanindot nga Superbook adventure ever! Diba? Sakto! Sakto. Ay... Pero kabaw mo, pinakanindot jud tong adventure sa higante. Og ang nagkayo-kayo na sad niya espada! Oh, buti pa sabot. Naidagan pa mga adventure. Di na ko makahuwat. Unsay akong giingon? Pangitaon nato ang Superbook aron daton sa bagong adventure. Asa naman si Asa Superbook? naman ka? Asa na to si Pangitaon? Superbook! Asa man ka? sa bagong kinabuhi, akong halad kanimo.